Hello mga batang sipat! Please like our page, mga batang sipat. Og ayaw kalimot og follow. Salamat guys. Guys, among dula ron about sa spelling sa mga prutas. Mga batang sipat, kailan mo mga prutas? Bantay lagi di mo kabalo mo spelling ha. Inig makatama sa spelling na ay premium nga makaon. Hindi na ba mo? Banana. 1, 2, What the? 3. Papaya. Nope. Banana. 1, B E N A N A. correct. Papaya. P A 1, P A 2, P A 3, P A. 4. Oh no! 5. Mali! Guava. 1, G 2, B 3, 4, 5. Strawberry. S T O W 3, I 4, Y.